kita maririnig. That was Lola Moore with Raining on Manila on Radio 143, ang inyong numero 1 istasyon sa Subo. Maulanong kabuntagon sa suki na kong mga taga-paminaw. It's your girl, DJ AA80s with you. Welcome sa atong bagong serye nga Sugilanon sa Kabukiran. Karong buntaga, atong dunggon ang istorya ni Aling Nena nga nakasinati sa hampak sa sakit nga dengue. Sa kalibutan nga kanunay nagdali, adunay mga higayon nga makapahinay nato sa masasakit nga dengue, nga walay gipiling edad, estado sa kinabuhi, o kung asa man ka nagpuyo. Si Aling Nena usak kainahan nga nagpuyo sa kabukiran. Naghulat sa pag-uli sa iyang anak nga si Junjun gikan sa eskwelahan. Kalit nga nakadawat siya og tawag gikan sa maestro ni Junjun. Nag-ingon nga nagsakit ang ulo sa bata. Nay nina, nabalakaw ko kan Junjun. Naglabad ang iyang ulo, nagsuka-suka siya. O grabe ka init ang iyang lawas. May pang dado nato ni siya sa ospital. Ginoo ko, unsay nahitabo sa akong anak? Nagdali si Aling Nena sa pag-abot sa eskwelahan. Nakita niya ang iyang anak nga galuya o galuspad. Nahibong siya nga kanunay man unta siyang nag-amping nga dili maapakan og lamok ang iyang anak. Sa ospital, nakumpirma nga si Junjun adunay dengue. Nagsugod ang bugat nga pagsulay alang sa inahan ug anak. Ug diri ra kutob ang episode karong adlaw. Sa sunod nga episode atong masaksihan ang ilang pag-atubang ni Aling Nena ug Junjun sa sakit nga dengue. This episode is brought to you by Alf Lotion. Isa ka superhero nga galupad-lupad ug usa ka kontrabida nga gigil kaayo. Ako si Dengue, ang superhero kontra sa dengue. Sa ilang walay kahumanang away, usa ra jud ang makapili kang dengue demon, ang 5S. Sakto, ang unang nga S, search and destroy. Ang mga lamok mudaghan sa tubig nga stagnant, busa, susihon, pangitaon, o gubon ang mga posibleng kapuyan sa lamok sama sa botilya, daan nga ligid, paso, lata, basurahan, drums, ug uban pang mga butang nga mapunduhan og tubig. Walay kapangitlugan, walay lamok, walay dengue. Dura mo sulod ang ikaduhang nga S, secure self-protection. Siguraduhon ang pagprotekta sa pamilya o kaugalingon pamaagi sa paggamit og insect repellent. Magsulob og long sleeves o long pants. Pwede sa tamo gamit og mosquitero o mosquito net kung kita matulog. Dili magpanik, ikatulong nga S, seek early consultation. Sa iyo magpakonsulta sa pinakaduol nga health center o ospital kung kita na ay gibati nga sintomas sama sa taas nga hilanat sulod sa 2 o 3 ka adlaw, kapoy nga kalawasan, sakit sa ulo, sakit sa likod sa atong mga mata o mga kaunuran, ug ang rashes. Sayop ka dira, dengue demon, kay ang kapat nga S, sustain vector control measures. Atong suportahan ang ginahimong pamaagi sa gobyerno sama sa fogging ug spraying sa mga lugar nga naitaas nga kaso sa dengue aron mapagamay nato ang populasyon sa mga lamok ug makalikay sagta sa sakit nga dalaan nila. Mag-team up usab kita sa pagpanglibyo sa atong palibot. ug diri na ka matapos dengue demon kay ang
katapusan nga S mao ang sustained hydration. Kung na-diagnose ka og dengue, importante gyud ang kanunay na pag-inom og daghang tubig or oral rehydrating salt. Kinahanglan magpabilin nga hydrated ang lawas aron mas dali makabangon gikan sa sakit. Ang kanunay na pag-inom og tubig ang imong ultimate weapon kontra dengue. Busa mga Sugbuanon, kuyugan nato si Dengard sa laban kontra dengue. Sundon ug himuon nato ang 5S nga girekomenda sa DOH. Hinumdumi ang superhero, diri na sila nagsuot og kapa. Makita ra sad nato sa atong mga kaugalingon if magmaintain ta sa limpyo nga palibot ug himso nga panglawas. Magkahiusa kita aron mapili ang dengue.